Kamanilin, 1,000 na lay kuwang. Kaning ka Gisa, perti yung dakuan ng kuwang niya, oy. 50 mil pa man eh. Oh no, dako-dako pa kay kadambing, kay kadambing murag 65 pa. Kaimsay 35. Kang buyong, kabuyong may dako-dako gyud oh. 70, 70 ki. Labihan ang utang nila eh. Ka Albert, may kinis Albert, butan kinis Albert oh, 15 mil na lang gid iyang balance. Tubo na lang gid iya ha diri. Di na kay ni nakukuha nun kanin lang gid si Gisa kay wa jud data-data eh. Saryo! Ari na Saryo! Oo. Pagdali diha. Ay, problema nimo. Pagdali, pagdali kay hapon na. O gani ano ang Adto sa dito. Siga ko nang gisaksak. Ah, ano ba? Luagan na nimo. Giluagan ako eh, kay kas kay kurente dako kay tar bayran na tulos kurente. Yeah. Paminaw Saryo. Adto dito sa mga utangan nato nila ni Imsay, nila ni Kuan, Manilin, Dambing, Jisa. Katugis Jisa mao gitoy kuan na ka wa pag gyud kadata bisag piso. Mao gyoy unahan ditong paningil. Ha kay basig mulakaw na sa to. naman. Ay sus oy naa na lagi rus ilaha lagi kay ug mo tuo nag kuan sayo-sayo pa moingom na nagnilakaw. Ato lang ko la Gisa ay kay gabi na. Oo na ila Jisa pero hapitan na ila dambing ni kuli nimo. Kay duol naman to pagdali dito. Pagdali ha. Oo. Padung, saryo da. Lalo kay maningil ni. Maghupo ko. Maghupo ko. Sayang og kante. Ayo. Ay, Gisa. Ay, sir. Ay. Sir, kumpare. Hi, kumpare. Hello, kanang na, kanang pasensya disturbo Maria kay murag nag nagkuan pa mong pare diha murag busy kay mura. Ay, wala, oy, wala si kumpare. Oy, naunsa mo tawon ko. Ah, Si bago kumpare din. nilakaw. Ah, niya pare lagi ko sa kung mare lagi nimo ba. Sawa na ko nga kanang mo lagi ko nung hatagan. Kay Ha? ang imong hatagan. Talaga na ko. Utang ba utang? Sa man ni pare, wa mo ko kwarta pare. Ay. Manang bisag kuan lang mare, bisag sa kalibo lang kay para na lang ko'y madaba kay ikaw jud gipauna niya Ah. gari. Ay pare, sud sa diri pare. Kanang Di din itaw- lang ma bisag nga. Ay dili, Oh, abta. sud lang bago ba ko ni hugas ako palalat pare niya na PHL ay PH care ko ah. Di mapamasakpan para na ma. Ay wala si kumpare niya eh. Imong asawa naman ka sa inyo ha. Di, di na siya makita na to. Dili na. Oh, ano on food? One hour later. Hinay sa kumari ha. Ganyan. Mabtan niya kung kumpare ba. Yung bisig kalit og apas kung asawa rin niya kanang mare kanang katong imong utang minus na to og 2,000. Ha? Ako'y bahala kay na may gidadiri ang namo ko na daring kwarta kay gihapit man ako si Imsay dito. Mm. Nga nakahatag siya diri niya kanang minus na to 2,000. Ah, Anang pare pwede mga og toki pare. Okay. Ay, oh, may problema, ay, may problema. Kay 4,000 man ning gihatag ron Imsay diri. Salamat kayo pare ha. Ikaw lagi mo duulan ako pare ba. Kanang may problema.